Trabaho ni pagkapintala ni. Iling! Paano gini tarong magpintal lingkuan, downspout! Haka ni mga tawhana eh. Naputol rin ako pagpintal! Oh no! Pastilan. Rambaw ni mga tawhana ni. Ayaw lang pintor-pintor. Grounded. Di ba ako kakagawas ng pila kasumana? Gawas na lagi ka. Ay! Sige, gawas ba? Okay. Ay, sama na ay! Kabagoy! Ay, kapariya pa tayo sinita. Asa? Ano itong nayo na eh? Ano eh? Sige, grounded sa'yo may... Ay, congrats ay! Nagawasan ka na. Yaya ni mo eh. Grounded ba? Sama na eh, kabago ko. Gibauran niya sa imong asawa ka. Gawas-gawas ka. Akali ka, patakala. Sige, paano mo dungo ko ng mga maritis? Aray! Ikaw mo, chicks boy mo kay kagot? Ayaw na! Parehas ako ba? Kamugoy! Dito pintal na wala yun. Oo, gahapon pa rin ako man. Ginagot lang ko kaya kining naputol man sa pintal down spot. Hakbi at mga tawaran pintal eh. Ato tayo lang pare. Bibis yung anak. Minggo meron. Sama kayo. Wow lagi. Okay rin kitong ta. Are you serious? Uy, nagluib na ka na unsa mata. Ay, di masa inong kaluib ko god. Wala kay naikog tayo ni ako to. Utro. Kana ba? Oh lagi. Iniya bitan sig patukar din ha. Hinar si panawag na ko nga ano, apita si Kuan Marvin. Ay sus. Ay, ikaw lang pasabdal lang. Kuan kanang di lang sa aron eh. Katakan pa bitong birthday mahitabo eh. Dugay pa to sa katip. Ato no. Ay lagi. Doon lagi na pare. Ay lagi. Sabsab lang. Ay. Ari lagu unsa. Ay sa lagi. Ano lagi? Lambi ay dito pulutan ron. Tanang iyo ra magpanok Bisaya mo paborito kini mo. Libang. Kawan ako nimo pun. Adiyo to kay mga 1 hour. Ayaw di ma. Adiyo lagi. Ay sa lagi. Ano ba? Daway mo eh. Ayo good ay pun. Walain ako gusto. Di ko mo jam-jam na mo eh. Di, pa-explain na ako pa. Ayaw. Pa-explain na ako ba? Galawag, hindi boy. Sali ba? Siya. Ay, kanyo na, pasulti nga. Ayaw ka lagi. Basta. Pasulti nga. Bahala mo. Ito ako hawak. No. BTB, Cebu, break it down.